Alas 4:16 dugang balita. Karsada nga gisirad-an sa negosyantes babag. Giablihan sa dihang giaksyonan sa Brigada News FM Cebu. Human ang mga residente mipabot sa ilang reklamo. Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Walay kabutangan nga pasalamat sa mga lumulupyo o mga giay nga motorista sa Barangay Babag, Dakbayan sa Sugbo. Human nga malampusod nga giaksyonan sa Brigada News FM Cebu. Dihang natuki sa Tira Brigada Program nila ni Brigada Attorney Jorel Patinio o Brigada Arnel Pahanonot sa pagsusi sa dapit sa Brigada News Team. Naaktuhan ang mga motorista nga naapiki sa pag-agi sa kurbada, lugsungon og tangason nga daan. Tungod kay sa katunga niini ang gikural o gipamutangan og mga bato. Question ni Brigada Attorney Jorel si Hasmin Navarro, ang private lot owner nga mao'y mimando sa iyang tao sa pagkordon. Gibatikos ni Attorney Jorel nga base sa balao dili basta-basta makasirado o makakural kadtong na nag-iyag luna apan kasamtangan na nga gigamit sa publiko ang maong karsada. Mas maayong mo file og claim ngadto sa korte. Gi-question sab ni Attorney Jorel si Raquel Arce, ang pangu sa Cebu City Traffic Operation, kung nganong wala makahimog aksyon sa pagpahawan sa maong dan o pwede makapangayo og police assistance kung musupak ang pribadong tag-iyas sa maong luna. Tungod sa pagdangob sa publiko sa brigada, nagsilbing taytayan nga natuki sa konsiho sa Dakbayan sa Sugbo ang maong isyu. Gipatawag si Navarro og nakabot ang kasabutan nga alang sa kayuhan sa katawhan ang pag-abli sa gisirado nga karsada. Samtang gisubay sab sa mga kawani sa City Engineering ang suliran